Bitaw mag-charge sa baterya niya ina nakadaghan na. Mura kang matugira. Way undang charging. Domingo, edit sa tag-vlog kadalibe. Ya, samtang ga charge tag mga baterya nga puwerteng daghana nga murag magira og kanang baterya. Oy, suryaan sa dito mo. Suryaan niya tamuan niya akong cage sa akong camera, kani akong setup. Kay ganahan kay ko ani 8 scene. Pero before that, mag-recap ta. Maayong hapon bay niya kanang taon-taon na ko vlog, pasensya na kay ninyo kanang murag busy niya gitapon sa kog edit. Mostly akong gina-edit nga vlog katong may in English. So amo kumusta mo diha? Ako murag gihapon. So ganahan ako istoryaan ta mo about sa akong current setup, sa mga camera na akong ipanggamit ug sa mga panghitabo karon dire. But busy lang gyud kayo. So pasensya kayo. Nag-charge kong mga batteries karon pero wala ko i-shoot. Akong migo nag-shoot karon ina siya tabang but kapoy kayo kay gahapon gi-shoot nag-heading kapoy kayo. So muna siya gusto ko discussan ta mo aning akong cage kani bali so tara. So muna siyang cage na ako ang 8 scene para sa A73 solid kay siya. But before that, I just want to say that na ako ma-update sa akong mga vlogs karon BISAYABAI kay napasagdaan ako kay nang hasom na magkanang video ag English nya usbon mo Bisaya nya edit nimo hassle kay edit nya hassle kay sorting mga na ba. So most likely kanang Bisaya nga vlog mga late this ya pero patingawon lang ako mga vlog ko ako gina-vlog kadaghan ang English kay kung may madali kung Bisaya ko kanang usahay paglibog ko ana. Man, nanay ko duha ka amigo nag-YouTube karon si Shaun, nag-YouTube ng mga isdag sa mga camera niya nagsugod siya gapon Feb 1 niya. Ang usa na ko amigo nagsugod sa ngay gapon si Carlo kusa ka nagsugod Carl. So nagsugod nag-upload na siya mga vlog, so i-subscribe na ninyo akong patang link sa ubos sa ilang mga vlog unsa. So other than that mura gapon nagditonon nagtiwasunon niya nagkagbuatonon pero karon Domingo kapoy kay ligid kusong katri kapoy kay liho gutom pala. So mga vlogs sa to karon sa BISAYABAI mga throwbacks sa kay mga vlogs nga wala ko ma-edit sa una mo sa akong pagbutang karon sinsya na. Sige otong sulti ko sulti kapoy tuwa ko balik. Sige bye ayayo. So musa niya ako mantayan nag-ND filter ko karon niya kanang tanawan ninyo ko akong tuyo ko ngit-ngit siya ngit-ngit nyo pero na ang ring itom ay balid itom diri dapita weird kayo mga naon dyan siya itom ligit tanan wala kayo makita mga naon si tatong cross itom murag naglibog ko asa dapita. Muna siya ND filter. Maayong hapon bay kanang sa lawron Wednesday paskong dako so wala may manggawas na ako sa balay tambay mi nagbuhat ako sa laundry wa may labhanan nga ri so dito ko naglaundry sa gawas usa sa butang is nag-annoy ko aning among oven kay ikada on mo sa fan langas kay batik so ako may tagpaagi mo ni siya bungkag na ko takob sa likod anak ko wala may gasgas so may problema ani so ako ning check ang oven gitangtang nako tara so ako ning gitangtang ang duha ka screw diha tangtang siya tingog man siya murag man ba so ang kanilang fan usangyad siya sa kaning murag heater diri. So yung buhaton is i-adjust kani siyang mga naskilid kini. Mo nakita ba kaninyo? Kini siya nairog. Irog. So dapat isaka diri naman ako siya nakita. So kung isakas pa kilid, niya ako siyang i-try og lock diya kita. So tanawon tanig. Ayun ba siya?
Wa kung sa ayo anig lak na ko diha. Ang akagkabot eh. Pero atong paningwaon nga maayo di siya karon. Let's go. Hugaw sa kayo. Wala siya gamay tingin. Este. What the fuck? Wow. Dapat na siya lutaw. So, I should lock that thing. Putting it back. It's quiet now. Usin. So bay, nanaong pag-ayok oven maski first time pa na ako nag-ablig oven, karon pa ko nakita si suot ngadto. Nanatay skill gamay ba sa pag-ayok. So, I'd like to thank my dad for teaching me how to do this stuff, like fix the car, fix the door, fix little things. He's a jack of all trade. Thank you, Ayo. Day. Miss you. Love you. So, mura. Sige. Di ko sa kulig edit ang mga butang rin. May pasko ba eh. Ayaw mo. There's Christmas lights over there. So everybody's gathering because they're Christmas lights. And so are we. There you go. Look. Check out that. So big. So big. Scary Santa. Early guys. Bay, nanggawas mi karon gabi Pasko. Marami sa Ivan na nabig mga Christmas lights. Namting makita. Tingali ko lang ko tanawa ko no. Makita. Dark na kayo. Pero mo gini tinuod nga rin. Nami nga karon na nabig mga lights. Christmas light ay. Itong tamo. Ay balay nila brag munisipyo. Ulit sabi niya. Ha? Ulit sabi daw. Na akong itor sa balay. So ito mo sa balay na mo. Sige. Hindi bitaw niya mo eh. Sorry rami kani tanaw lang mi nga ring mga balay nga nindot kayo mura ni. Tsura sa ako. Yung room. Sa kwarto na. Kwarto. So di mo na siya nakatulog siya kwarto. Katog na siya diha. Santa na. Duwindi na. Santa na. Duwindi na. Ay, gana. Santa Claus is there. You see a small Santa. Nice.